So akong lutoon karon is chicken curry, di ba? So lahi ra ka chicken curry ta sa dagat zay, di ba? Kay usually bang gyud isda man jud, di ba? Pero karon is naman ko isda di nasa chicken curry kay nagdakop man og bisay manok sa mamaganiha. Okay, nang mata gid mig sayo kay paras apso na mo ang sunrise sa Panglao, but sad to say wala gid na mo na apas ang sunrise sa Panglao kay alas 5 na mi nagikan, o di ba Filipino time, pero okay ra na kay sayo magihapon. And then hapit mi sa luway kay para mamalit og lamas og panakot para sa ako ang lutuon later, o di pa kalahi magluto di taon niya day cooking at the beach. Then hapit na mi mo abot, so we are in Dumaluan, Panglao, di ba? So after how many months since lockdown nakabalik ra gyud, di ba? So na miss gid nako ang White Beach aning lugara. So as in finally I can feel the sea breeze, the ocean breeze, and the simoy ng hangin, simoy ng hangin. And I am so happy gyud, like very very happy. Yeah, diba? So thank you so much, and thank you God for the blessing that you give sa akong pamilya, diba? So thank you so much, Lord. So akong lutoon karon is chicken curry, di ba? So lahi ra ka chicken curry ta sa dagat zay, di ba? Kay usually bang gyud isda man jud, di ba? Pero karon is naman ko isda di nasa chicken curry kay nagdakop man og bisay manok sa mamaganiha. And then gilatan niya daan sa bay unsa nagbalit na lang mi og ingredients. So for this chicken curry we only need the carrots and the potato and bell peppers. So nag-add sa kog cabbage for the sabaw. Kay syempre lahi man sad pud ning naatay sabaw-sabaw sa atong pagpangaligo kay pangpa huwas-huwas siya. Diba? And also we need coconut milk or tuno for this chicken curry. O diba? So para LR ang atong chicken curry zay. So nagdadjud mi og lubi. Nagkagod mi before mininggikan. So muna nga murag medyo dugay jud. And of course, isda will never be absent every time mga ligo gyud. So nadyo na siya sige atong sinugbang isda. And sayo na dyan siya kaayo nga klase nga chicken curry. So the video speaks for itself. Like mura ra gid kag naggisaan ni. So ipangtagak ra gid mo ng mga panakot ana. But ang naglabad gyud ang tangkugo aning time kay dugay sa mo makaluto ni nga kuan sa ngan ani kay pangluto man tempura unya gibitbit ra ka banay lain, o di ba? So dugay jud makaluto nya baga pa jud ning kaha, pero laban ra gid hapon ta, pero lami man gyapon sa masagaluto. Char. Sa masagaluto. So ina na siya kalami. So fights na kaayo. Bago naluto man ay basta kay lami na jud na siya kaayong promise, char promise. And of course ato ang watermelon for our dessert may tawagan na, diba? Para LR na tong kainan. And that's it. This is Miss Cynthia. Wow, watermelon. What is this? Wow, watermelon. Very good. Do you like watermelon? What color is this? See, green. Red. This is green and red. Balik kay katukod ingon ay. Meron yung bata. Ibukad sa itong payong yung bed. Plato be. Itadakimasu. Ayaw mas. Ayaw Fred. Ayaw Fred. Wala mo tag sila. Inog ba? Teka ada Fred naman kay tiot ana. Mama, nagkaon na mama. Si Mama Dodo. Ha? Ate sabote. Mami Shark. Pagkaon naman. Next sa bawa rin. Uy, ning bahan ng tuyo. Oy, dito na kayan para. Yan diyan to ga. Dan lain. Uy, hindi siya may kalontay. Gaimot. Karan nga irina. Ini
Pila ba na boat ani? Dili makakuan. Adto dapit ang Dumaluan. Mo jud to siya Dumaluan niya. Tapad naman ni siya sa Bohol Beach Club. Gusto mo nang ganahan kumudong aning Dumaluan kay. Syempre, basi pag dita sa taga Bohol Beach Club nag-check-in. So makatipas raman niya nindot anila daghang mga lubi. Unsa pa sumangil ta og guest kunuhay nila. Diba? Mamuot ko ani kay dili ko ni ga-check-in pero makalaag ra ka dire. Diba motipas ra ka sa kuan dagat ninja. Suya ko sa ikang tayaan. Sumatisting ka. Kasampanan ka. Gipahawa ko sa guard. Yeah. Sorry, guard. Puti beli kan ya. Ano pa? Sige na pa. And that's it. Welcome, Miss Cynthia Vlog in Bra- Beach Resort. Balik pa na. Welcome to Miss Cynthia's vlog. Welcome to Miss Cynthia Vlog to Dumaluan Beach Resort. That's And that's it. And that's it pa. and that's it. This is Miss Cynthia. Miss Cynthia. And that's it pa. And that's it. This is Miss Cynthia. This is Miss Cynthia. Miss Cynthia. Mrs. Cynthia. Na Mrs. tawag Dumaluan oy. Beach Resort. Sir. Panglao. Welcome to Miss. Pila ko yan. Tikawat na ba na yung garden ma? Dara oh, reveal ang lula nga tikwaan o kuan gulay. Okra. Kawan mga vlog ni. Kapahawing our eldest sister, Ano po sa nina? But looks the youngest. grandmother, the grandmother. Up and down rin na. Oh baby. Bel. Imo nga ba rin ang boxer? To. Huy, kaati. Lagi, abi nagaho. Doy taro nga sa likod doy ka nang Yan, sino na sumasag butang. Turo to. Ayan. Ito yan. diba, wa pa gani ko kaligo og tinud-anay pero napagod na ko sa picture taking. No? So karon nag-ilis na ko for ligo. Kaya maligo jud tinud-anay, dili jud ko mag sa panang mga layda-layda kay ni Resi ni inana. So dapat kita magsuot og inani. Kay ito mo nagitadaan magpaitom pa jud ta. So and after Dumaluan, hindong misa bagong suryanan sa Panglao, so which is ang Adto Strip. So mall na siya nga daghag kan-anan. And if wala pa siguro COVID, bibo na siguro kaayo adto. Oh, diba? So sorry din pag may time. And after that, halati kang kay arang gikapoy na wala ko kay ba unsa akong purma gibidyohan ako sa akong igsuon. And that's it. This is Miss Cynthia.